isaw dito. Kinsa may nagkuhan sa laptop. Asa mo kada pipalit? Pali sa diha. Sulit lang ito. Ato lang kay. Sandwich na pa ito. Life bread. Pero mo. Piso lang. Tres! Asa tres na din? Ilang tres kay? Kun, 2 ka piso. Ihatag na si mong manguli 5, ikaw buwang. Ako Sige, hindi tulad pa. sige ate buwang. Ay, sige pa. La. Sige na. Ay, bahala. Uy, ang pan ay gigadal. O, lagi, padong namin. Hindi ko gamay pi. Palit ba lang? Palit lagi mo. Tagdos. Milon. Sino nakakaon ba ang kalay mo tiyan na? Palit. Hindi team, milon di ba? Oh. Ali do. Ali ba? Ay. Ano, ali. Ay. Ali na yun. Ay. Dali ah. Tanawa rin. Quick. Michael! Michael! Very good! Igukod wa, dia na ni siya sa Ano? Eh, guniti. Gibalian na ni mo no? Duro naman nagdugo. lihat dito do. Uraman mo katawa. Sige. Uraman mo katawa. Isod sa kuan tangkal. Kanang kuan bago mo. Sige eh. Tay naman. Bahog ang so ba? Nalagyan ba na? Dito ko mata. Lo. On. Sige, kupti kila lagi. Isa. Mahimo ka. Sige. Sige ba doon. Aki, mahimo ka lingko. Idol lang now. Muro jug mga ihos. Kita pa jug KWAKNIT ba? Kuan di ron. Cool. Ay lo. Baka lang duha lang na kuan po. Makabuhi na ko sa lupad yun dito ron. Ari ginituni ko. Imo na biyan lo. Duha ako gigot.